Heat break policy alang sa mga field personnel sa Mandaue City. Gisugyot ato sa sesyon sa konseho. Nahimong subject sa diskusyon ang rekomendasyon sa pagpatuma nini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Lakip kini mga traffic enforcers sa mga trabahante sa syudad nga dili kalikayang mabuwad sa init. Ug labi na karong panahona, gitambagan sila nga mag-amping sa ilang panglawas. Ang kahimtang nila ug sa uban nga mga trabahante sa syudad gituki sa konseho sa ilang regular session. Upat ka mga konsehal ang mipapasar og draft resolution nga nag-auhag sa pagpaobserbar og heat break policy sa mga field personnel. Usa sa mga pamaagi aron masiguro ang ilang kaluwasan sa kadalanan. Kauban sa sugyot ang pagsiguro nga hydrated ang mga trabahante, dunay husto nga ventilation sa ilang workplace ug ang pagpatuman og buddy system para makamonitor sa kauban. It is also imperative that we have to make that known that we are recognizing that we are after the welfare of the employees. Apan wala pa giaprubahan sa konseho ang resolusyon. Inay girekomendar nila nga i-forward una kini sa Committee on Labor aron i-review para mopagawa sa ilang rekomendasyon. Tungod niini, nagkalantugi ang ubang miyembro sa konseho ug ang author kay resolusyon raman unta kini ug dili ordinansa o balaod nun. Misangpot pa kini sa pagpaistorya sa city administrator atol sa sesyon kung unsay opinyon niya sa issue. Matud ni Attorney Jamal Kalipayan, wa man gyoy palisiya nga gidili ang mga trabahante nga mopahuway una tungod sa init. Gipasalig sa lokal nga kagamhanan, giatiman sa syudad ang mga empleyado para masiguro ang ilang kaluwasan. Sobra ka init, palandong gina sila. In fact, we have been practicing this sa mga mula na siya og unspoken nga practice, but there is no prevention by policy or even by practice gyud nga ato gini silang gingnan nga dapat diha jud ka sa ilang sa initan dili mo biyaan imong post no, because that would be a very silly nga kuan. Nobody will do that to their own workers. Nico Sereno, Balitang Bisdak.